Anya laki din! Sigurado ka kadi nga awan girlfriend mo, Cardo. Patsam ko matibagbagak. Sa anak mat nga grupo nga ulbod, sana yan. Jak marami ti agulbod iti tao nga ay ayatan kan ipatpatag ko. Madanaganak lang amin nga ang mga nuad da kaayan-ayat mo. Nariga to. Ay na, promise, awan. Dahil bagak nga awan, awan. Agyaman no kasta, Cardo. Sika lang ti babae iti biyag ko. Inururay kamot laki din. Narabyan ka manan. Nagapwamaya. Gagangay ti barunanang. Nagapuak ijayan ti babae nga raarmag Anya, babae nga armam kunam. Kaya't mo asawan, nag-break kayon kinilisa. Saan mat, nanang? Saan kami nag-break? I-break ko pa lang. Anya, Amo kami naklunan nak ni Rose. Iso nga i-break ko lang ang dadya Alisa. Adayumot pimpintas ni Rose nga miso. anya ka din dahi nga ibagbaga manak ko. Ay na, pakawanam. Saan nga'y ayam dagiti babae? Ano nakakita ka iti sa bale? Kat i-break mo latan nga kaslaawan anyaman na. Sana kas tananang. Basta, ni Rose te ayatek. Kat nakasagana akon amang i-break ka ni Lisa. Awan mo ti amok anag basulakkan ka. Ngam apay akan lahat matan akayat mo nga agwin na suwastan. Pasensya ka na, Lisa. Mawanan ti pananggayat ko kan ka. Anya? Maawatan na ko, ma. Kasanong dagiti plano ta? Kasanong dagiti karita iti tunggal maysa? Kasi tinakunak. Pasensya kan. Uray niya ti aramidek. Diya kon may sublit, tisigod a panagayat kan pamatag ko kan ka. Uray saan mo nga ibaga kanya? Amok nga ada sa bali a babae iti biyag mo. Isu akal laat latan akayat mo nga ag-break ta. Anya kalaki din na ya. Saan man nakasta? Awan sa bali a babae ti biyag ko. Unak manen. Anya? Ala, sabay la ko ma. Tada ito inti maudi a panagsarita ta. Ken, panagsabat ta. Makadlawak manading ko. Kasla na bayag mo din asaan ngayon imay ni Lisa dito'y balay. Ay, malagip ko ngamin ni Lisa, no kasto'y makapangpanganak iti pansi. Iso lang ngamin kat ti magustuak ti luto na. Manang. Nag-break kami kan ni Lisa. Anya, kaapay. Saan siguro may suti babaya para kanya? Awan ngamin panagayat ko kan ko na. Ginapudno na ata ka barbaro, akaayan-ayat ko. Anya, apaw, nagbiit meten, Cardo. Agasam manday ta. Kas kala agsukat iti kawas, no agsukat ka iti girlfriend mo. Kanya kalagi din na manang. Gagangay ti gwapo Masiguradok magusto ni Rose. Ngamin, pintas na amin pintas. Anya, No adan tuwaya na, ipasyar ko dito balay. Yam-am mo kada kayo kaninanang. Talaga gayam a pinaypayso na ti imbaga na kanyak nga i-break na ni Lisa. Jakman amunuan niya ti pampanunutan day nga anak yun, nanang. Ay dagsing pat ni Lisa. Awan makunakkan kwa na. Nadiskarte iti biyag. Talentado. Kan kang runaan na. Naglaing ngagluto. Kat napimpinta siguro di ibagbaga na akabarbaro akaayan-ayat na. Aniya? Ibagbaga na mat nga umay na kano ipasyar dito'y balay. Uray sa anan. Ay jaklaki din tirisado no bilang laang. Ni Lisa ti kayat ko. Anya ngay nga rod nanang no iso ti kayat ni Cardo. No ipasyar na dito'y balay. Sangun tayo lata. Respetuan tayo lata. Oh, Lisa. Sigamot gayam. Nabayag mo ta saan ka nakikita. Ha?
Kaslasan kamutin nga mo may sumarsarong ka na balay da kardo. O, si kakit di man. Manon abulan tinapalabas. Manipod nag-break kami. Ha? Ay, hindi nakman angawin na kastalis ha. Ay na, sa anak magnagang angaw. Pudno ti ibagbagak, Juan. Anya ti makagapo, nga pa nag-break kayo. Jack man amo kan kuana. Basta ti rason na, awan ka nun panagayat na kanya. Aha, patsyem mo day jay. Ti ko nam gide, adamanin sa bali a babae ang nagustuhan na. Iso kasta. Day tangarod mo't lang, di aday ti panunot ko. Ang ambay angon na. No iso ti pagragsakan na, apay kit din. Ay, yan niya laki din day jakardam. Ay, unay ay. Unay kan paray. Nagsingpit ni Lisa. Ngam imbreak mo gide. Awan nga ro din panagayat ko kan kuha na pare. Alangan napilitak matibagi. Ang mga gide mo nod da sa bali a babae ang nagustuhan. Iso naramid mo tikas jay kan ni Lisa. Kinapudno na adan kaayan ayat ko ita pare. Ha? Saan mo't nga iso ti makagapo? Napay nga imbreak ko ni Lisa. Sino nga rin kaya na ayat mo itangay paray? Ni Rose. Ijay ili ti balay da. At tayo na pimpintas agam ni Lisa. Ay, unay kan. Apay, masapol na pintas? Wala. Napintas ni Rose. At daamin kan kuha na kinapintas ti may sa ababaya sapsapulag pare. Ay sus, sexy ka nagtayag. Ala, yam amok to kan ka ni Rose. Ay, maburing ak iji balay. Inal daw lakit din ngag may saak. No kaya't mo, intay di balay. Ha? Ijay ka pa lang. Aging gaasan pa simbang patikabsat mo nagbakasyon. Agsublikan to, no da. Tapno di ka maboring. Nakababain lakit di inang kanti kabsat mo. Danag mo na ya. Nasingpot ni nanang. Kasta mo ten tikabsat ko. Sige. Ngam i-promise mo kanya ka. Saan nakapampanawan ngag may sa iji balay mo? Un ka di. Saan ka panawan? Anya ka lakit din. Sigurado ang maragsakan da nanang. No ijay ka pailay. At da kasarsarita na. Ay, luagyan dito iti manong alda. Siguradwam laang ang magustuak ti ugali na ah. Ni nanang mit. Ay, ipod no ti ibagbagak. Naibagam ka di kan kuha na nga stricto ak. No maipapan iti trabaho dito yung nagtibalay. Anya laki din na yan nanang. Nadalos ni Rose. Kun may sa nalaing agluto. Ay, nasayaat no kasta. Tapno saan laang nga agpapintas ti amuna. Da kayo talaga nanang. Saan nyo paila nakikita? Kung nakasarsarita di tao. Agam, sao kayo na sao. Ala ah. Ipasyar mo dito balay. Tapno maamamok dayday araw. Nani ha? Agam, nas ka na sumra kang iti trabaho kitang daw. Ha? Dito'y ka lang balay. Sana bale, tada ni nanang kakadwan ha? Uri ni manang ko, rumor ngamin. O sige. Di kagbabay na mapanmangan na di kusina, lumabisin ka. Wen, di ka madanagan ka di. Inaklat tamangan numabisina. No, daramidan ni nanang, tulungan. Tapno awan may bagbaganakan ka, ha? Wen, danag mo na yan. Siya di makaam mo. Sige, Rod. Umuna ka mapan mamigat, na masapa ka mapanagtrabaho. Ada pa panak. Isuasi ka kumapaylaang ti agluto iti sidaan tayo. Balasan ko. Ha? Kwan. Mawan anti. Awan parikot iti dayt na. Siya di makaam mo nga agiluto. Nasaya at nukasta. Ada hatdog ijay ref. Dayjay latan ti lutwa mapangrabian tayo. Wen anti. Ala, inak nga rudan. Agluto kan. Tapno nakasagana ti makan, no sumangpot na kardo kan Maria. Wen anti.
Sino tinagluto iti si daan, nanang? Ha? Taapay, ni Rose ti pinaglutok itay. Anya, kitang inyo man, nanang, oh. Sinabawan na matinday ti hotdog. Sapay nagadutin sabaw na. Ha? Ay, uwan lag paisaw. Ay, Rose! Apay, auntie. Apay, saan mo gayam-gam mo ti agluto? Ta ultimo hotdog, sinabawam. Nga uray lakas ladanong ti amboklaw ti sabaw mo. Ay ko, auntie. Diyak namin among agluto iti hotdog. Aniya? Anya nga rod ti amom alutwan. Awan, auntie. Ay ko, ha. Amok gayam nga agling ta iti itlog. Aniya? Ay na, kardo aya. Diyak amunoan niya ti bagakan ka. Manang, Ha? Imbreak mo ni Lisa. Ita, dayta aros ti insukat mo kan kwa na. Salbag ti amin a salbag. Isulaang man tinakita ka nagluto iti sinabawan a hotdog. Gusto ko man daytan, Manang. Amangan no, mangag na. Kababain. Ay uray mangag na, awan bibiyang ko. Unay kamutin, Manang. Dayta ti maganab mo met. Napintas no napintas. Ngam ultimo agluto, di na mo. Naimbagpay ni Lisa, tauray simple lang. Ado ti muna. Saan akas iti dayta a babae? Ha? Hotdog, sinabawan na. Dayjay a babae ti asawaam. Ultimo agluto, di na mo. Nanang may... Nagsimple si daan, di na pay mo. Ay, bakit akon? Ngam italang nga nakakita iti hotdog ana sabawan ti pagatengad. Gusto ka din. Kasaritak ni Rose, may papaniti dayta. Aniya? Ay, saan mula nga kasarita? Isublim kit din iti naganak na. Tapno isurudakan kwa na ano kasano ti agluto. Anya? Dahita ti ibagbagakan kakan. Apay, masapul na pintas. Anya ti maganag mo iti kinapintas na. Mailutom nga rod. Gusto, Nanang. Kababain kan kwa na. Amangan no manghag na ti ibagbagayo. Sorry at talaga, honey. Diyak ka mo at talaga tagluto. Anya lang nga ti among mailuto. Inlinta nga itlog. Anya, ay, unay kan? Sana kanin ang mahilig nga glutluto iti uray anya. Pakawanan. Manutawan man. Ngam di mo pa'y gayam among tagluto. Naimpagpay ni Lisa. JX ko. Tamo na nga gluto. Nagsakit ka matanag sa uhani. Huwag no ti bagbagak. Nalay nga gluto ni Lisa. Iti kaano man. Ket saan ang nakapungtot na nanang kankwana. Alahos to. Sorry. Saanin ang maulit. Ingkakit manganin iti kusina. Siyak tinagluto iti sidaan. Sikat nagluto ko na. Anya manan nga iti sidaan. Basta, ingkan mangan. Para kan kadagya inluto. Ay, sus, Diyos ko. Rose! Umay ka man! Apay ka di. Talagang awan ambong nga iluto Nagkunakan ka nga ilutom da ito'y si Bubuo aparya. Adi ka man la iniwa-iwa mat. Ha? Hanya ka matan. Agbritan! Diyak kaya ti girlfriend akaskan ka. Kunaklakit din no nagasatakkan ka. Gaputan na pintas ka. Ngim saan mat gayam? Salpakit di. Honey, di ka kumamatag sa iti kasta. Ala, sakbaya pumanaw ka. Kanam da ito'y ilutom. Diyak kaya tagamabati di taparyo ka. Si kaman la tinakitak anagiluto iti parya. Adi na iniwa. Anya lakit din. Anya lagi din na ya. Oy, Hey, ingat kat katawam. naidumdum mo ti makagapaw. No, apa nag-break kayo ti kayan ayat mo paray. Anya? Anya lagi din nga minaya. Masapol napintas. Anya nga ita. Di na mo ti aglotaw. Ay nakababain nga ugali ti may sa babae na ita paray. Huwag nga rod. Kababain. Nang runa iti ina, kunti kabsat ko.
Mapanunot mo ba siguro? No niya tinagdumaan dalisa. Kanda niya aras niya, pare. Si kama kami. Gapula ang tadalangan ng ni Lisa. Isukat mo adagos. Anya nga ita. Si katichismis dari ito yung lugar tayo. Agasam man ta sinabawan na daw ti special titigayan ayat ni Cardo. Kung kunada na, ay na yan. Si kamad ganti masabat ko, Cardo. Lisa. Sige naman. Itatalaman na anak kita. Kastati pa ng katawa. Kasla ka lamang hindi insulto. Saan man akasta? Nga mabait man na. Adala sa ludsudag kan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Asaan ka no nga ammo, jay girlfriend mo ti agluto. Kan, pudno ka di? Apagat tengad ti sabaw na iti hotdog nga inluto na. Ha? Kan, pudno ka di? Nga inluto na ti saan ana iwa aparya. Anya? Ay, oo na yan, Cardo. Imbreak nak. Gapula ang ta nakakita ka iti napimpintas ngam siya. Ngam anya nga ita. Di na kamot amo nga ilutwan. Akas iti aramidak idikan ka. Dayta nga mintirigat ka na kayo alalaki no maminsan kat. Masapul na pintas? Cardo. Masapul na pintas? Ay, oo na yan. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sabay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Naggapanyo ka tayo, tatabrin niyo. Ay, di taman balay dalula yung iseng. Di tagayam tinapalan niyo. Wag baraw. Kag, anya nga di tawit niyo. Day tawi. Timba nga dabo na. Supaya pagkarga kiti dalaw. Anya? Wag baraw. Sayang ibulang ni Lola yung iseng. So nga, nala ko na. Tay supaya pagkarga kiti dalaw medyo balay. Anya? Nakita yung kadi itay ni tatabrin niyo? Wendondon, adamad susuon na atimba. Api nga katawan. Tay tangarot, tigat katawaak. Yay timba awi na. Taapay mat dondon. Una na nga adda abot na. Ngam, kagaan na kanuki din, iti talaw. Anya? Kita mo marlay, pati si ka, ang katawa ka ba lang? Ay, umlekak man kinitata obrinyo. Tagarap. Ay, piya siguro no ibagana pagkargaan na iti bagas. Sa may tadanom ka no, ti karigana. Ay na, kakabaybay amon adondon. Tasaan mo nga amo, no anya ti adda iti panunot na. Ay na, inaw-awit mo pa ilang haminday tatim balakay. Ay da, masaya nga na karon bakay. Ado, timbalaw na day tadanaw. Sungaw sa rin tayaw. Tanay, panagtitikag manag. Kat sigurado nga, parigat man ang supply ti danaw. Dito'y lugar tayaw. Ha? Kadno ko nga adda abot na. Hay kat pulatan nga min Aniya? Manubot ay ati pang pulat iti dayta. Nalakalag, di solusyon na dayta. Wan ang karod lakay. Wag bakay. No maminsan nga may. Biro ka, ti remedyo na. Sana jay basit la perdi ti usar. Ipil lang nga dagos. Awan na, aggastos ka lang, aggastos mo kasta. Madamag kayo man, tatalan daw. Kaya nagdamdamag kan doon. Ha? Kaya may.
Damdamagam nga raw. Nung mabalin mo ti agdamag, di agdamdamag kan. Wala niya. Kay, ano ti damagam? Tata, agda ka di kurang na ni tatabri niya. Anya? Pagkulamay. Kasano? Kitkisla sa bali titig na ina. Ay na, amangan no si katada kurkurang na dundong. Ha? Anya lakit di mo ni tatan? Sakit din, tibagayong at kurkurang na. Ay sana? Limpyo na ito'y kasangsango yaw, tata. Kasi na, tila ibagbaga maipapangkin niya abrin niya. Isu asika, kada kurkurang na. Anay ko. Anya ay timatmat na. Amay tamtama di ti ulok. Anay. Anya, awan mat. Anya kumangay ti matin nagditan. Alay. Anay. Batumot na kitang, nay. Anya, dayta ti parakan ka manong dundon. Sikatin ang ibarsak ka na gitoy, Valerie. Dayta ti parakan ka. Adtoy pa'y Anay ko. Anay ko. Ay, una yan. Nagsakit tumuging ko na tamaan iti dakalamat, anay. Kalbag ka nga, Upeng. Umay ka man ditoy. Umay ka to'y tabutin ka. Andiyan ka. Apay ko mga agpabaot akay. Apay, mayat mat ayang nga umay agpabaot dondon. Kayat mo ka di, agdin nanog ta manong dondon. Nita, babae ka. Ngam nagkarga kitin. Kayat mo ka di, may mabarsa ka. Apay nga bagbagang nga dakurkurang ni apong ko. Anya? Singatid dakurkurang na manong dondon. Gaputa ka na yun ka di Tersina. Kagkasla saan ka pa'y nagdigdigos. Anya? At to'y ba'y tiba to at panakan ka. Anay ko. Ay, buwisit ka talaga, Upeng. Agsubli ka ditoy. Anya kay Dondong, ang nakam kamat nga taitan. Apay kas tamat ang tipagbagayaw. Tatalan daw. Kaya binarbasak na kagaya ni Valerie iti bataw. Ay, awang magayam, bail mo iti ubeng. Ay natatalan daw. Nung Jack lang nagtipay, ang mga noan niya tinaramid ko iti gadyang ubeng. Ay kay karkaron ang ibagak, nga dakurkurang mau no tinutupam di ubeng. Ang mong ga ubeng, tutupam ki iday. Nangipanam iti panulo mo no bilang ngay. Ay, gustong tata. Ang mga nung makaungi itakpay karagita nga ibagbagayaw. Nye! Ay, Valerie, apaw. Apay, anya ti inaramid mo kinimanong mo adundon. Apay ngagkatawa ka. Binarsak ko ay gimuging na apong. Idi damo, ice. Nyam idi saan na nga ikaskaso. Bato at imbarsak ko kinkwana. Aniya? Wala po. Saan la alam na minsan? Naming pituan. Kat nagdara gimuging na. Ap-aputin na itiima na. Ngam agdardara letta. Ay na, apok. Saan anasaya at dayta nga aramid ti ubeng? Kasano nga min? Kat ulit-ulitan ng ibagbaga. Nagdakurkurang ni apong. Aniya? Wan matapong. Iso binalas ko na. Babain iti pa ng barsak ko kankwana. Kuna nakit din ama panak ijay ayan na. Tabautin na kano. Sa anak-anapan Apay, tangaak tap na idanon ko ti bagik kankwana. Apok, uray pa'y anya ti ibagbaga ni manong mo adundon. Di mon ikan kano. Di mon ul-ulitan ti panang barsak mo kankwana. Anadrom ka rin na kita abag, Merlay. Ipampaminsan ko nga ikarga dita sa ako. Taibalang ko, tata. Anya, ibalag mo amin na kita. Wan, tata. Nay, kano kasla barbaro pa'y laang bay.
Uy, tata, barbaro pa'y dagito eh. Ngam na pisang-pisang damot. Ay na, di mo ibalang mirlay. Talag man. Isupay nga usaray, nagiti apo ko, kaya pagadalan. Ah? Alain nyo, tata? Why, sayang mo, ibalang mo. Ngam na pisang-pisang mat dagiti sipar da. Sakti baka mo. So ano ibalang mo? Alag-lagay. Oh, aping agwing-wingi-wing ka dita don. Sakit agisam-isam ka. Tagkatawa. No adda ni Tata Lando, ibaga na nga dakurkurang mo. Anya? Apay, kasla tata ubrin nyo. Tani Tata Obring nyo mananti dinakamat mo. Kapundo mga gamay. Kita amot itaya. Imbagam lang nga rodon ang natatag. Ngam ipilit na nga lang. Ay kat anya ko mga itibibiyang mo. Bay ata kayat nangarod nga alaon. Ngam natatag nga rod. Apay, mausar na nga rod. Nagiti natatag. Ay nadyak amukin ka dondon. Ni Tata Obring nyo lata ka na yun tisang kadilaw mo. Ngam di mo matkit-kitaan day tabagim. Anya? Katuan may. Ay na, atiwan na kapay ani Tata Obring nyo. Taam muna amanggad para iti pamilya na. Idinto tasi ka. Day talagpad padakkel iti buksit mo ti ammom nga aramida. Anya? Masaya at may, tanaranaan ka dito, Dondon. Ha? Tata ubrin nyo? Ay na, nagganas ti biyag mo ah. Inaldaw, ganda ka dito'y tersina. Nakatugaw. Uno saan, nakaida ka di tabangkaw. Uno saan ka nakaida, nakaidayon ka. Anya? Ngam sana day ta, tikayat ko pagsaritaan ta, Dondon. Adalang, tikayat ko adamagang king ka. Tapno malawlawagan man da ito'y maburburiburan unay akapanunutan. Ha? Nagdagsan na kita sa uma. Tata ubrin nyo. Apay, Dondon. Apay aya, akanayon mo nga ibaga, nga dakurkurang ka. Apay, anya ti pagkunamit iti dayta. Ha? Tata? Indanon na kanya, akat katawaan na kiniimbagak akarga kiti danam, yan abutan na timba. Nga inalak iti ayan dalulayo nga iseng. Kanda kiti bag anadadail, nga inalak kiniberlay. Apay, umdas ka di dayay, tapno ibagam nga dakurkurang ka. Anya? Mabalin ba takargaan ti danom, di timba? No adda abot na, ay katpulatan na. No dagijay bag, ay daitin na. Sino katak ti sipar, dagijay duma. Kaputa jak kayat agastos, no mabalin mo ta matarimaan, ti may sa kagawaan. Ha? Recycle, kunada nga raw. Ay na, Dondon. Amin na banag, adda remedyo na. Lagi-lagi pong na ita. Nay, apay, saan ka kadipay? Ano ba inan, ije imbaga ni ubrin nyo king ka, Dondon? Tata Lando? Amom ka day, kayat na nga ibaga. Itimbaga na amayat ti biyag mo, taag tugtugaw kalaang dito sa tersina. Anya? Di kayat nasaway, kit apay nga agigang kalaang dito sa tersina. Kit saan kakit day, gagbirok iti trabaho. Ay na, biyag ko day ito. Isu nga awan ti karbangan damang diladilaw kanya tata. Pero, di mo kayat adilaw na ka. Ngam apay nga raw, asang kadilaw mo ni Obreño. Alamay? Tata Lando? Ay na, agnagam kamutan Dondon, lakay kan. Adong tinang pabainggan ka. Iswa, bareng agbalbaliw kamutan. Adda ka manin ditoy, si kaalalaki adakkel ti buksit na. Anya? Amang ano dadakkel matibulati di tadyan mo. Ay na, mabaot kan sa ngubeng. Kano ka kading agana? Oh, anya ti sungbat mo dita Dondon. Ay na, talaga marurutakin ka ngubeng. Ay na, tapusom manan Dondon. Kasano? Agtaltalak lang dito'y
Sumanauki din. Oh, kaslamot kini apong ko. Di na kamot pakibibyangan. Ngam kanayon mo nga ibaga nga dakurkurang na. Talaga di mo nalipatan tayo dyan. Ay na, nalaing ngamin ti ubing dondon. Saan da basta malipatan ti may sa abanag. Iso asika, agan-anad ka. Di mo ipakpakita dagiti saan anasayaat nga aramid mo kadagiti ubing. Tapno saan da ka atuladon. Manang, apay, dakkel ayaw unay ti buksit ko, kita man. Katwan mat, madlaw abuksit ti sadot a tao. Nya, Wan dondon. Iso adi ka masaksakitan, no day ti sangka dilaw ti tao kan ka. ha? Agtrabaho ka ngamin tapno maksayan day ta kinalukmag mo, tapno aglingat ka. Oh, meron ti masapula pagtrabaho, ha? Ay katagbiro ka Apay, adamot ay mapasamak iti biyag mo no saan ka nga aggunay. Ne. Oray ka di si kan manang, kit makibyangan iti biyag ka. Masikuranak nga rudan dondon. Si kaakanayon ti adda dito tersenak. Amangan kit de no adda ti makuna dagiti tao, takanayon da ka amakita dito. Nya kumangay ti bagada mo. Amangan no kuna endang adda relasyon ta adwa. Na, uy, di mo ka di kayat manang. Kinapod mo na. Agayatak yung ka. Iso ka na yun na ngumay dito. Diyan lamay bagbaga manang. Ay napakpakawan. Jak pulos inarapa at ti makiasawa iti sadot kan labid alalaki. Nya, Katun may, adda amin kan ka tinaalas nga ugali ti lalaki. Iso nga awan mangayat kan ka. Malaksid laang, nagbalbaliw ka. tatalang daw. Kitaan nyo man ni Tataw Brinyaw. Kaslat daw talaga ti kurkurang na. Kitaan nyo na eh. Ay nga, talaga siguro. Adi ka nagbalbaliwan niya doon daw. Saan na magkumaang agkatawa? Kitain nyo nga min, ani Tataw Brinyaw. Iguy-guyon na lang. Diyan nakasakaw. Hindi na mapagkatang. Ay na doon doon, ang lablabas ka na. Guy-guyo din na, diyan nakasakaw. Gaputan na dagseng, kat di na mapagkat. Apay, di mo aya mapanunod day ka. Kulak man no nalaing ka. Ano? Agpanunod ka na yung pagdundang. Kan agbaing ka man. Tapyapay, di kanayon mo nga ibaga. Nga adda kurang na, taam mo na nga agtrabaho. Idinto asika, ang nagdakilan akarne. Awan, day talag tugtugaw, ken agur uray iti kikilam tambong nga aramidan, just kika. Dondon, apay anya launa iya ti basol ko king ka. Tadi naksardengan nga uyawan ken katkatawaan. Ha? Napunwa na kong dondon. Iso ada ito ti bagaking ka Sasapo. Sakbay pakibiyangam ti biyag ka. Kita nga umunak ti biyag mo. Tata, Heh, hindi pala nga ti bagbagam may papankanya ka, dondon. Katida guys, ipangag mo pa mismo iti apo ka. Iso adi ka kumagbalaw no nasakit tirik na naking ka, dondon. tata, pasensya kang Sa nabalita, agbaliw akong. Sasardengan kayong akat katawaan. Nasayaat mo kasta. Katsapay ko ma, ta isimpam mo tan ti biyag mo. Agbiro ka kay day ti panggadam. Huwag ko mga rong. Awam mo ti mabiro ka. Gaputo dyan nakalapas iti panagatal ko. Tataw Brinyaw. Ay kat orean niya lang dita at trabaho na. Basta nalinais. Ay na, dondon. Ulitag timbagak iniging ka. Nulaki di kayat, amin na panag at naremedyo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel.
Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Nakapalas ka din, bakit? Wen lakay, Katanya, mapantang arudan. mabiit man gayam lakay. Agsukatak pa'y gayam. Anya, kunak man no, nalpas ka. Wen lakay, ngam saan gayam ang maibagay ti aritos ko iti blouse ko. Ken ti sapatos ko iti pantalon ko. Anya, Alan urayan naklabiit. Agsukatak pa'y. malala na. Alis tong ngarutag gunay dalya. Tapno saan taunay amala daw. Ay nalakay, tulungan na kun amang birok iti aritos ko Awan matanti pares na di may sa adangling aritos ko. Ay na bakit? Damdani makauros mo na nagsuka. Mala daw tan ay di pa pananta. Ay, saan abalin alakay? Tinapatag, makasangpot na ijay. Kababay na. Anyan dun ti ko na inday. Yan na makipangan ti gagarami dyan. At dagayam gito'y may sa jewelry box ko. No, aping ngamin anaisina. Nakibyangan nyo manan siguro. Ala, intang araw doon bakit? Ay na, awan matang di may sa adalsyos ko. Ay kinaaman ijeruar lakay. Ay na, naitadadunga pa ilaan. Ate, isuot mo bakit? Ay saan lakay? Saan ang maibagay dito'y pants ko? Awanin ti Paris na. Abangan mo iso dyan ginat-ngat aso. Anya, ay mabiit lang arod. Sukatak ti pantalon ko. Tapno uray di rubber shoes ti usara. Ay, apo. Agsukat ka laangan iti pang balay dalya. Santan amapan iti balay da bayaw. Kababay, no datalaan ti maudi asumangpit. Apay nga bayaw? Saan kayo matanapan ni balay di na minsan? Ay na, mapan kami kuma. Nagbabawayak bayaw. Ay, apay mo bayaw? Kasano? Nakainad ni Delia nga guray. Aldawin, kasaan pa'y amalmalpas nga agsukat. Anya? Wan bayaw, iso nga pasensya ka na. Kababayin mo ta. Nuda kami tikaw dyan asumang panubilang. Ay nakit uray abayaw. Awan ba't tidakis na nubila? Mukay man din ni bakit ko ba? Mabayag nga gunay. Kung saan na mauawakan na niya talaga ti kahit nang isuot. Ora yung suot na. Sukatan nan tumanan. No adda ti mapanunot na sa baling isuot. Ay na, nalabas mo ti kinapasyonista dayjay nga asawa ti kapsat mawalma. Apay ka din, nanam. Kat no naranaak ijay sintraw. Napanmanon nagatang itibadbado kan sapatos na. Anya? Wan, Alma, sakit na kaad-adaw ti ginatang na. Dilawag ko ma, ngam amangan no agbalaw manan. Ay, nagadumot dagiti bado. Ngam gatang payla agatang. Isun sa laang ti pangip-ipanan na iti kwarta ti asawa na. Nalabit akas ta Iso siguro ako na ti kabsat kyaw, nga awan ti maiduldulin na akwarta na. Kat kasanumat ngamin, kasjay ti asawa na. No sa di namat ngamin tinang sarasarakan na iti kasjay a babae Di kagsaw iti kasta. Awanan ti maaramidan tayaw. Gaputan nimot delya siguro, tinaituding akatakunay na itibya. Ni ipagdelya. Apay ka di bakit? May una yun ti kasjay alangana. Ha? Apay aya? Di namot imbagay ti suot na. Naka miniskirt. Sakat, naka rubber shoes. Masapol aya, balik simpay mo lang magbakay. No niya tinakita, magtal na kalatan. Ay na, pasensya kan lakay. Ngam-anya ka no matay apurmana. Kasla na sobraan nan sama ti kinafasyonista na. Mangang kakiidin bakit? Kin di mon sang kakita ni Dilya. Ang mga no makadlaw, kitag sakit tinakam na ka.
Gatangam sama iti kwarta ti asawam. Saan matatang? Apay nga raw, atunggal makita ka. Barbaraw, dagiti ka mo. Agrong t-shirt, pantalon, sapatos, kas kada aritos. Ay, kasta talaga atatang. Enjoy pa'y mat itaang nga awan anak ni. Kane, no addan ton anak ko, sigurado ajak ton maasikaso ti bagi. Ay, Delia anak ko. Nagalas akit kita yung tilangam. Ate mo pa yung tibalasang dagduma. Ha? Liklikang man dagsuot ka dagiti nakikiting abadbadaw. Ura mula ipakpakita, ditapusig mo. Nangisip pa yung mga araw na kitam. Anya? Kaya Delia. Iso nga agbaing ka kumamit. Di kan agsuot iti kakasta a klase ti badbadaw. Elmer lakay, aday bagaken ka. Anya tayo ti bakit? Masikuga. Ha? Agpaso bakit? Wen, positive ti pregnancy test ko. Kit idinapanak nagpa-ultrasound. Confirm, masikuga ka talaga. Maragsakan at bakit? Kamudyanan na. Anta na nakta. Wala kay. Ang kasano day to yun. Diyan kon maisuot dagiti paborito kabadbado. Ay na, ano usang paya bakit? Sana balik, tama isuot mo tong inton makapagpasngay ka. Sa bagay matkit di ang masapol nga agatang akmanan iti barbarong abado. Dagitay ngay maternity dress lakay. Sa kawang pa'y kurta kita bakit? Anya? Sana balik, basip pa'y matatyan mo. Makapagdiskitarak mo siguro. Apag iso, inton dumakkel tatyan mo, bakit? Tatang, bumulodak man pa'y iti kwartayo. Pangusaram iti kwarta, Delia. Ay na, agatangak man iti badbadok, tatang. Ano? Bado ba na? Untatang, kasapulak ti barbaro abadbado, gaputa masikuga. Anya? Wen, tatang. Ay na, saan na masapula gumatang ka? Adaw nagiti tatakal, akamisita nga induldulin ni nanang yun ita. Isunto sarang, minus gastos. Ay na, jak kayat dagiti tatang. Sabali ti panawon ita. Sabali dagiti badbado ita. Maternity dress ti kasapulak, tatang. Ay la, kiti papilit mo nga ron agumatang iti maternity dress. Kaawang mo nga ron ti kwarta. Ay na, dakkelan ti anak da manong Elmer Candeliana nang. Wen nga ro danak ka. Kat, ay na, saan pa'y anagbaliw ti ipagyo? Wan nga rod nanang. Day labagi natin into na rin na. Kasla ko nana, abalasang pailaang. Ay, kayat ko abagaan. Ngamamangan no agsakit tinakam na. Ni Manong ti pangibagaan yun nanang. Ay na, kanayon ko nga ibagakin ni Manong yaw. Kat ko na namat abagbagaan na ti asawa na. Ngam di na kanumot ipangag. Napurma unay ni Delia. Ngam adda tinadlaw ko nanang. Anya day ta. Kasla di na pa'y maigatangan ni Manong. Kanti anak na iti usarda. Wen anya. Wan nanang, uray kitaan nyo Daan dagiti usar ni Manong. Maabutan pa yung ti tsinelas na. Idinto ta ni Delia. Ado, dagiti nagngangato asandal na. Delia bakit? Mapan kami kin ni Bayaw Roger ijek kabangibang abarangay. Anya ti aramidan yu ijay lakay. Mapan kami manggad At dagay ayam, apakitigidan may. Ay katwan alakay. Tani, umad ado ti kasapulan ni baby. Unaro bakit?
Kan ano sa inyo pa itagbati? Tatakda kayo diti balay. Wano, mapan kayo iti balay danana. Ay saan lakay? Ijay balay ni tatang agawid kami pa ijay. Ala, andakin ka dito bakit? Wen lakay, agawid ak nga agpayso ijay ayan ni tatang ko. Tapno addamot at ikatulungak ang mga awir iti anak ta. Ala, huwag nga ron bakit? Tapno ijahin ti pagdiritswak, inton agawid kami. Ay Nadilya, agsangsangit ti anak mo. Kung busy ka dito nga agdaldalos iti kukom. Ay naubain nyo pa'y man ni baby tatang. Na, kit agsangsangit nga raw. Agsardeng to dayta. Ay natumagdal ka kit didita. Tawbang ti anak mo. Kaasi asangit. Ay, unay matan. Diyan kun makadaldalos iti kuko. Talaga kas tanod sa ti ubeng. Apay, ipadam ngamin aya iti awan anak mo. Ay, wen nga ron tatang. Umad-ado pa yan ti magatgatang. Saan akon makagatgatang iti usar ko. Uray aritos la kumakan cutex ko. Ay na, bay ampay ngamin dagita nila. Sana bale, sa awan ti mangkit-kita di takukom. Isu nga uray awan ti cutics na. Napantayumot gayam nagbalitok ijay na panay nyo lakay. Uwan bakit? Naimbag nga raw, tayo nayabanda. Adda ka di naalayaw. At bakit? Isupay nga mailako. Tapno dati paggatang tayo pang sapsapul takta. Lakay. Apay ka di bakit? Mabalin ka di nga ipaaramid ta nga aritos ti balitok mo. Anya? Siging alakay. Saan akon anak kagatgatang iti aritos ko. Sipod adda anak ta. Tapno uray may sa ti aritos ko. Basta balitok. Anyan dilya. Manulang nga ruda nagramo ti balitok ko. Ipaaramid mo pa ilang nga aritaws. Imbis nga ilako ta tapno nagdakwarta tayo. Ayun na anya na panagpampanunot na ita bakal. Amo yun, ana. Ay na, nagngato at talaga ti arapaap ni Delia. Apay ka day, Alma. Nakunana ka nung arod, nga uray di da ilako ti balitok ni Manong Elmer. Ipaaramid da kanulatan nga aritos na. Anya? Wan nanang, isuan na kaungot ni Manong. Ay, talaga nga awan manak nakam day ti Adelia. Nagrigrigatan ti asawa na. Ipaaramid dala nga aritaws. Imbag kumaano ilako danto ti aritos. Saan ananang, tausaran na kano. Ta saan kanon anak kagatgatang iti aritos na, manipod na addaan da iti anak. Ay, talaga adi agpampanunot day di Adelia. Agkurkurang dalang arudan iti paggatang iti gatas ti anak da. Day takit din aritaws ti ireng-reng-reng na. Wan nga rod nanang, ngam saan kayo na mas daaw. Tasipod pa'y, talaga, a fashionista ni Delia. Apay ka dito dagita puta. Wan nga raw abalayan. Apay, anya ayater aramidan dagiti naganak da. Amuda nga ado ti aglabas aluglogan dito yung kalsada. Ay na, kamangan mo na sa apay di gardeng kamada. Di ko mainada. Amangan mat no nagkuyog da na pan ijay garden. Ay na, di lapat siya na balayan. Amok tanak ko. Di na maanusan ti mapanihi gardeng. Ha, Nagalas ka rin ti ugalit anak ko. Naimbagtan anusan ni Ilma. rumbang laang agin anos da abalayan. Gaputa agas sawa dalaka nga road. Abalayan, mabit lang nga. Tayabak na gitubeng. Sa kuyugan ta idan nga iyawin. Sa ay napaw, nagdudong rin da. Ay na, anda ka magayam dito balagyaw anak katugaw nila. Ah, tatang? Kanay na, apaw, busy ka man na namang kis-kis-kis kadagita kokom.
Ay natilya, jak amaw ti salita king ka. Apay ay tatang. Ag-agsapang agong ungit kayo manan kanya. Kita mga mintarabin mo, anak. Sika, nakalilinis dagiti badom nga oray adda ka dito nagtibalayo. Idinto ta dagiti anak mo, kat nagdudungrid na. Agmumutag damay. Kasla sa anda nagdirdiramaw. Saka bay-bay am idang agtaray-taray idigit ti kalsada akas deti tsura na. Anya? Ay, napo anak ko. Apay abinay-bay am idang agay-ayam idigit ti kalsada. It ammo nga dutilugan nga glamas. Kasanong, no datisan arasayada mapasama katakwata. Ay napasensya kayong tatang. Jak nasiputan ti irurwarda. Ay, napo. Di mo masiputan. Kaputa busy ka ang mga asikaso iti bagay. Apay, di ka lang mabain dahil kung naging ito, naging makakita ka naging anak mo, anadungri ka. Idinto ta nalinis mo unay ti ilada. Anya? Ala, tumakder kan dita. Kat ingkalain ti butas mo. Kastamat ti gabyaw. Surutem ta asawa bijagardahin. Taing katulungan. Gabutasan nga agsasaw ti asawa. Naglablabos ka mo tan. Ala, sumurot ka ni jagardahin. Tas siya kung ti makam mo iti anak yaw. Tatang. Ay, awanin ta do asaw dahil ingkakit din ni jagardahin ko na. Ano sa mon, amarugitan dagitan na kyutiksan ako kong. Lakay, pakawanan na kumaa kadagiti ado ang nagkurangak ka. Dili na bakat. Amok ang naglablabusak. Gaputa saan kalatan nga agsasao. Ngam napaisuan ang kadagiting bagbaga ni tatang. Agyaman ako nung nakamiris kang bakat. Masaya mo kasta. Wala kay. Naamiris ko, asaan gayam arumbang nga ipadak ti panagbiag ko idi balasa nga pailaang. Rumbang gayam nga amok nga unaan dagiti importante ang masapsapul tayo. Sakbay agatangak dagiti pagaayat ko ana materyalan abanag. Ay na, agyaman ako na bakat. Gaputan na kapag panunod ka matlaan. Isabay ko man. Tagtuntuloy na itanga. Wala kay. Ikali. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sapay na kumatamarik nam tinapudno a panagayat ko king ka, Ayra. Ha? Nabayag mo tin dato na king ka. Yung jak amo no da ka dimot panagayat mo kanya. Ay, pasensya kan, Francis. Ngam awan ti panawon ko ang makisarsarita kan ka. Anya? Amumat ama kumikumak. Busy ak iti trabaho. Ngam itakit din nga oras ti umay mo dito'y balay. Pasensya ka ko man. Kaya't ka lang amin ang makita. Kung naklaki din no, anytime kit mabalin ka sa rungkaran. Malaalala, no awanan kinapatag na ibagam, pumanaw kan, tagdapay trabaho, pang-ngaasim. Apay man na nakastatilangan. Siguro, adda manan di kinaapa man niya. Marurudak man at talaga. Tapay nga minaya. Napan ngamin manan ni Francis itay ijay balay. Ay na, nadadaol manan ti aldaw kan pintas ko gapo ken kuana. Oo, Dayan. Apay nga minaya, di mo kayat ni Francis. Kat nasingpot man. Saan nga iso ti ideal man ko? Anya? Asino nga ron? Secret! Basta maam-am mo yung tulatan. Tall, dark, and handsome ko naman. May tall, dark, and handsome ka pang nalalaman. Babairon tungutlaan. Oy, saan akasta ni Reggie anya? Nasingpot day jay ko naktumod.
kayat ni Francis. Tagayam, at dapay sa bali nga agdat-daton kenkwana. Well, friend, isutin ako na kanyak. Reggie, kano tinagan na ken? Ni Reggie? Ha? Ang mo? No saan na kagbidot? Ni Reggie Aminero dayta. Minero? One friend, jay Minero nga adu kwarta na ngay. Ay, isuumot laang nga di na kayat ni Francis. Takayat na ti adu ti kwarta na. Balitok ko naman, anya lakit din. Ayan. Ay, eteng ka unay-unay, Ira. Among dayta, Reggie, manumat na bulan nga dato na. Hindi nakmadlaklo na rin. ha? Wano? At sa bali ang daton din ka. Pudno ka di? Adda ni Francis. Kunak tumat ka. Ngam awan ayat amarik nakkan kwa na. Pulos nga awan tumakdar adot-dot ko. Tunggal umay sumarong kar ijay balay. Ha? Diyak kayat ni Francis. Gaputa si katikayat ko, Reggie. Ha? Anyat kaya't mo saway? Aklo na kunti ayat mo. Itamat na. Anya? Da kayon kini Reggie kunam Ira? Ay na, saan ka mat siguro at tulang? Tapno saan mo anang timbaga? Unay kan. Talaga? Ah, apay akas na ti reaksyon mo. Sigurado ka kadi nga isutay ayatam? Katuan, aklunak aya no saan ko nga ayatan. Ay na, no siyak lamay sa panagkunak. Kat nasingsingpet nga amang ni Francis ngam da di Reggie. Ah, paano mo nasabi? Ah, sa anak manamaang tamno saan ko amadlaw. Anya, Awan tinasaya at nga ipaay na kin kanay di Reggie. Pudno nga do ti kwarta na. Taminero kat nga ron. Nga da palitok na. Ngam saan nga umdas na itchay ko naktomat. Ira, pasensya ka ko man. No italamanan nga mayak. Medyo busy ako naman iti trabaho. ha? Aping ibagam kanyak ti kasta. Di oray pa'y saan ka nga umay. Awan parikot kanya. Anya? Tapno ibagakan ka. Saan ta nga agayan ayat? Tapno ibagam kanyak ti kasta. Kan tapno malpasen ti amin. Ibagakon kan katipudno. Ha? Anya dayta? Pangaasim, daytoy ko man ti maudi apan ang sarungkar mo kanyak. Ha? Adan ka ayan ayat ko. Iso ni Reggie Aminero. Anya? Ah, amangan no saan mo anangag. Ulita ka. Minero ni Reggie. Minero as in minor. Ha? Adayo anapin pintas ti agbalin abiyag ko iti sidong nangam iti sika. Maawatan. Ay na, nagturad ka mo ten anang ibaga iti dayta ni Francis, friend? Tapno man sardengan nakmutin naumaak mutin kan kuana ka. Anya? Iparparik nak lang aruden nga awan ayat amarikrik nak para kan kuana. Ngam saan matlat ta ama nga umay ijay balay. Kat iso kumaati pakakitaam iti napudno a panagayat. Anya napudno ngay bagbagamot si Carlos. Napudno ah. Taure anyat aramidam, apa nang iparik na nga awan panagayat mo kankwana, kat saan lata ama Kan saan, anapukpukawan iti namnama. Si kakit di man. Ay basta, naibagakon kan kuana akaayan ayat ko ni Reggie. Siguro, iti dayjay nga imbaga kat sardengan nakmatan. Ay, saan mo't anakaskas daaw, no abay ani Reggie, ti pinili na. Ha? Amutay mo't adakkel ti kwarta na dayjay alalaki. Minero, aglaklako iti balitok ko naman. Wan ana. Nga madamit nga minti nang nagkuasao ti tattao. Ang babaero ka no day Reggie.
Katwan mat, pudno dayta. Babaero at talaga dayjay. Ngamsapay la kuma, ta nagbalbaliw matan. Nangruna ita, taagayan ayat damatan, kini Aira. Sabi lang kumaan ta kastana na. Awan latam mo. Ha? Ning pagpay di Francis. Saan man abalitok ti ilak nga ako na. Ngam napudno ti panagayat nga. Nababayat la ko ma. Siyak tagpahan kin ko ana. Ay lalaki, di na ya. Apay na itakalaang nga agparik na kanya, Reggie. Ay ko. Pasensya ka lang ko man. Medyo busy kami ngamin. Iti trabaho ni karagiti napalpalabas nga daw. Ha? Sana ba mayak mo ito. No ti panagpunam kat maulbudan na, nagbigdot ka. Ano kaya mo sa At dati may sa akatrabahuam anang ibaga kanyak, anapan kayo itibar idilaang na minsan nga aldaw. Sa ita, ibagam kanyak abisi kayo laang iti trabaho yo. Anya? Ha? Awanan ka itibain. Adda a girlfriend mo, amadandanagan kan ka, no apay asaan ka nagparparik na. Ngamsi ka, adda kagayam anapan naghappy-happy ijay bar. Ala. Gusto ka din. Ala, agbalas ka. Tama pang tidya mo. Kalaklakok lang iti balito. Igatangan ka man, iti amin na kayat mo. Itaman payasan ang simrek dayjay ang babaita, friend. Sana si Marak. In sakripisyo na ti may isang aldaw. Tapno lang agdiday ti boyfriend namin ero. Yung babaero mat. Ha? Nagchat iti kanyak. Agdada ka no, Jemol. Kumatgatang ka no, iti sandal na. Kasta ka di? Ay una yan ni Aira. Talaga nga inayat na laang dayjay alalaki. Gapo iti balitok na. Anyang nga ron. Kati sumat ti kayad na. Bayan dalat na Sa bagay, biyag namot dayjay Ala kiti, lipasan ta tayo ti trabaho ta. Tapno mapantamot yung aglans. Nag-date kayo kin ni Reggie di Kalman. Ngam ita, kasta ti langam. Parang pasan mo ang mundo ba? Ha? Apay, ata ka di parikot mo? Nag-date kami nga agpaysua. Ngamariknak ngamin kat saanan anaragsak kanya. Anya? Ngamin, oray adda akakuyog na. Ti cellphone na latta tikit kitaan na. Sakit no adda umawag. Masapul pa nga umadayo kanya. Sana sumbatan. Anya? Kat, ang mga nadaginatang nasa bali, apapai, Ha? Anya ka din dahil kang ibagbagang? Ay, Ming, ang mga nakagatang manin iti babae. Kapot akwarta mo, iti pangalala na itirik na iti babae. San aya? Anya? Mako naman nagasat ka rin kwa na, kapot balitok. Malas mo mat, kapot babaero. Anya? Ay, nasaya at tanasabat ka, ay rabalasan ko. Nana, Agayan ayat kayo kadipay laang kini Reggie aday jay miniro. ha? Wala na. Apay ka di. Saan mo't apa ng dadaal? Naibaga ngamin ni Sandra. Anapanda ka no iminom, ije pwisto da di rabi Ada ka no mat kadwa na babae. Anya? Napintas ka no di babae. Isungarod a sinalodsod nak ni Sandra no da kayo pay laang. Ngem imbagak ajak amaw. Asa anak pay mat ang nagdamagkan ka. Hello? Kawanan kay di ba si ka lalaki? Tanda ka di man ang tipurikot mo. Pangaasim man tadi ka agin didi ammo nga awan ammom. Ha? Kalpasan anapan ka ijay mol, kunam kanyak amapan ka ijay pagtrab-trabahwam, ngam saan mat gayam. Anya? Uray kasano ti aramidem amang ilimod
Pangaasim man ta saan mo dadahilin tal daw ko, Ira. No awan tinasayhat nga ibagam. Agtrabaho kalatan. Oh, why are you too sad, babaita? Wan nga ron, nakalidliday ka unay. Kasla ada tinadagsan ang parikot mo. Wano, parikot mo ti balitok akayan ayat mo. Balitok ko na ako na. Kahabulin, dagiti babae, kapunta adda, ti kwartana. Agbababawi akitan anang aklon idi kan kuana. Kunaklakit din no nagasat akam saan matgayam. Oh, napanunot mo dayta, ha? Dayta, ti bagbagi di ken ka. An-anuan ti minero nga ado ti balitok na, no saan kamat amakaid na amang pampanunot, no agbababae, saan aya? Husto kay ti day tangayong bagam, friend. Awan kayam ti serbi ti kinaado ti kwarta, kan balitok no awan mat peace of mind. Katuan mat ngamin, awan sirbi ti balitok, no agsusukot mat ti babae na. Useless anyalakit din aya. No ni Francis, tinaklon mo ini. Awan ko mati kasta, parikot mo ita. Pinilim tuman ngamin day ang balitok. Sakit ti ulo, ti papay naking ka. Oh, aping may ka. Adda pilaganas mo nga umay agtakita kanya. Ah, Kalpasan tinamuak, umay ka akaslaawan anyaman na. pakawalan ako nga. Ngam saan ka ngay ayatan, Ira? Anya, Nagbidutak iti nakunakaligan ka ngay ayatan ka unay-unay. Gaputasan man. Nagbaliwan tirik na ken ka. anya. Imayak, tapno umayak lang makiwin naswas ken ka. Dahito yan, ti maudi apa nagsarita ta. Lewan, talaga ngayong paypayson ni Reggie tinakiwin na suwas kanya. Ha? Katanya nga ita. Awanan di balitok mo, dang na. Isuntumad ngamin, tinaklon mo. Inaklon mo, kapo taad da balitok na. Ngamalas mo, kapo tababairo man. Ay, numabalin la ko mamay subli tinapalabas. Saan nga iso tinaklon ko? Kahit mo sa uwi, makitam itan, tinagdumaan da kini Francis. Sayang. Swerte ka kumaki ni Francis no iso tinaklon mo. Ay, maniharot, friend. Ang imawani na. Naladawin ti amin. Adamutin kayan ayat na. Anya, nakamwami ti daita. Ay, nako. Itnog kasardan ti girlfriend na itabulan. Sayang ka ngamin. Si Kadi mo na nga inayayat na. Ngam pinilim laeng di malas ka balito. Anyay ta. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag. Ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.